May pagula ug pagpaklaro si PBA Party List Representative Attorney Migs Nograles nga dili matud pa siya ang nagpasiugda sa pagpapirma o People's Initiative sa Davao City. Gibutyag sab niini nga wala matud pay away tali sa mga Duterte ug mga Nograles. Ani ang report ni Argel Relator. Sa nauna na nga pahayag nga gipagula ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte niadtong January 9, nakalatid nga gipanganlan niini nga gipangunahan matud pa ni PBA Party List Representative Attorney Margarita Migs Nograles ang People's Initiative Movement sa Davao City. Base na usab sa gibutyag sa pipila ka residente nga gipapirma nga gikan kuno sa opisina sa PBA Party List ang nagpasiugda. Buta nga gilimod karon ni Representative Attorney Nograles ang maong pasangil batok kaniya. Wala po akong masasabi doon because if you follow me on social media, I was in the States the whole time. I was personal reasons, visit sa akong sister. At the same time, nag-meet with the Filipino-American community. So, I cannot comment on that kasi wala naman po. Hinoon, suportado ba niya ang ginadusok karon nga People's Initiative? It really depends kasi People's Initiative nga siya. So, depende yan sa mga tao if gusto nila. I have not seen, I have not been here and it really depends kung makuha po yung numbers and gusto ng mga tao. It's the right of the people. Gipaklaro sab niini ang nanggawas nga huhungihong nga dunay bangi karon ang Duterte ug Nograles. As far as I'm concerned, wala naman pong away. I think it's the social media that's spinning controversies na binubuhay yung mga patay naman na issue, no? So I cannot say that may away kasi as far as we're concerned, wala naman pong nangyayaring masama. Gipangunahan ni Representative Attorney Nograles ang pagpanghatag og food packs sa gatusan ka mga residenteng biktima sa baha sa nilabayng semana sa Matina, Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.